Oy, ganahan ba ka ni Josh Mojica? Kunya ra tubag pagkahuman ani nga video dito sa comment section. So si Josh Mojica kaila tatanan nga usa ka sikat karon trending na personalidad sa social media tungod sa iyang produkto na Kangkong Chips Original ug sa iyang pamaagi sa pag-create og mga video. Karon sa tong video atong tan-awon ang duha lang ka aspeto. Number 1 sa iyang produkto nga Kangkong Chips, ug ikaduha ang iyang style sa social media or social media presence. Para sa kuha, ang style ni Josh Mojica sa social media is a marketing strategy. Marketing strategy tungod kay na siya produkto, na siya negosyo, which is ang Kangkong Chips Original. Kung imong matanaw po sa iyong video, grabe ang mga likes, shares, comments, mostly mga negative comments, which lead sa gitawag nga engagement. Ug karon kung na-engagement nga dako, pabor kang Josh Mojica tungod kay daghay makita sa iyang mga produkto. Para sa kuha mga coordination, kini siya ang gibuhat ni Josh Mojica is a marketing strategy jud pod. Nag-invest siya ani, invest siya kwarta, time sa iyang pag-shoot sa iyang mga video, papo ang setup nindot sa mga kamera, na mga video editor na mga maayo, ug iyan ang ginabayaran og expect siya na gitawag nga return of investment. So that is why makaingon ta nga kini siya is a marketing strategy. In short, iyang mga video is a well-produced content or video. Kung nakita mga coordination na gina-target ni Josh Mojica, katong mga tao na pwede mahimong reseller, distributor, o mag-franchise sa iyang Kangkong Chips Original. Kung ako inyong pangutanon, kung ganahan ba ko ni Josh Mojica, akong tubag-ana, as a entrepreneur, as a content creator po, is ganahan ko. Number 1, nganong ganahan ko, tungod sa iyang pagka-hardworking. No? Kugihan kay nga bata, na mga resulta sa iyang pagpaningkamot, na siya negosyo nga dako karong panahon na. Ug ato po nakita ang gitawag nga diskarte niya sa kinabuhi. So karon sa tong video, dito maglalis kung diploma o diskarte. At orang tan-awon ang kang Josh Mojica, which is nakita na ako, gigamit dyan yung gitawag nga diskarte. Sunod, believe ta ka Josh Mojica tungod sa iyang tibay ng loob. Ligon kay kasing-kasing. Laliman ka, kada adlaw ka makita og mga comments ng mga negative, pero yan ang nalampasan kada adlaw. Ug nagapadayon gihapon sa pagbuhat og mga content, kay in return ana is ang pagboom, paglago sa iyang gitawag nga Kangkong Chips Original. Ug mga coordination kung ato pong hunahon kung atong balansehon, at the end of the day si Josh Mojica makakaon og tarong, makakaon og mga lami, makalaag, makapahuway og tarong, makatabang sa iyang pamilya tungod sa iyang pagpaningkamot. Pero ang mga bashers niya wa natakahibaw. So kana lang sa siguro atong video karang adlaw, og daghan kay salamat sa pagtan-aw, og daghan kay salamat pud sa mga nag-follow sa tuano, og karon na anata sa gitawag nga 20,000 na mga follower. Kamo to tanan mga oy nation. Daghan kay salamat sa pagtan-aw, og hantod na pud sa sunod. Bye.